Okay, mayong buntag sa tanan, karon nga kabuntagon mga higala, maga isgot kita mahitungod sa balaan nga pulong sa Dios. Dini karon sa kining dito karon nagabasa mga higala atong pagpamalandong dinhi sa Lucas 12:32. Sa Lucas 12:32 mao kini ang gipamahayag sa Ginoo nga kanato. Nato Padre, ayaw kahadlok gamay nga panon, kaya kini ang maayong kahamuot sa inyong amahan, ang paghatag kaninyo sa ginhalian. So, dili ta karon dinhi sa pasalig sa Ginoo, may kalabutan ining pagkalumulubyo sa ginharian sa Diyos dito sa langit. Ang ingon sa Bible, mga higala, ayaw kahadlok gamay nga panon, kay gikahimuot sa amahan ang paghatag kaninyo sa ginharian. Sa balaan ng kasulatan, ang kaluwasan mga higala, itanyag sa Ginoo sa kalibutan alang sa tanang tao. Muna nga dunay atong mabasa sa balaan na pulong sa Diyos nga kaning ang ginharian sa Diyos ipagkasama nga to sa usa ka hari nga nagahimo og bangkiti alang sa iyahang anak o alang sa iyahang kinibitaw sa iyahang anak o muna itong mabasa dito niya sa diyang iyang gidapit ang gipantuan ang mga dinapit matupas sa itong mabasa dito nga ang upan, wala mo respond sa maong invitasyon. Ang gibuhat hinoon nga ilang ipangdakok ang upan, ang ato sa lain nga dapit, sa iyang negosyo, sa iyang patigayon. Unya dayon, ang upan ni dakok ug nipatay sa mga kuan motong nag-ingon ang sa istorya ni Ginoong Jesucristo niya lang nato tupasahon kay mo taas man tag maayo yung kapasa mo ani ug nagbasa mo Bible ingon ito ang istorya nga nasuko ang tag iya sa kumpira og iyang gipaadtuan og mga sundalo og ipalaglag so nagpasabot man tong mga higala may kalabutan sa nasod sa Israel God no niya iya din gipaadto ang iyang mga sulugo na pod gato sa mga lapad nga kadalanan aron sa pagdapit sa tanan nga ilang makaplagan maayo og dawtan unya dito ang hari mi at mitambong dayon sa maong kining ni ang kuan lawak nga kumbirahan unya nakakita siya dito og usa ka tawo nga wala nagabistis-bisti pangkasal nagihina niya pagstorya ang tawo nga igala, yun saan mo pagsulod din nga wala ka nagabistis sa bistis pangkasal niya ang tawa katingog niya. Yung rin siya pagsulod nga, ina niya ang iyang nasulog goon, nakpan niyo kinitawahan na, kapusas ka mo tuktil, gata sa layo, ilamay ka mo sa mangit-ngit nga dapit, diin anaa dito ang paghilak o pagkagot sa mga ngipon. Niya, ipadayo dito pag-istorya igala nga, tungod kay daghan kayo ang gitawag, apandutay ang pinili. So sa maong istorya higala nga atong napamalandungan, no? Ang kaluwasan dili ingon nga gipaagis pagkapinili. Ang kaluwasan alang sa tanan, no? Alang sa tanan. So para makaingon tingali may tanga, ipagi mabasa ana pastor. Ako na lang gibasa mang isa ka bersikulo. Mateo kapitulo 22, bersikulo 14. Mao ni mga higala ang sitting sa istorya dinhi. Kay daghan ang gitawag apan dutay ang gipili. So, muna higala nga kining pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan di man guni pinugsanay. Ang pagsangyaw sa maayong balita mga higala dili ni ingon nga kaning ni ang ipamugos ang kaluwasan. Ang mensahe sa kaluwasan mga higala ipadungog sa tanan pero di ni ipamugos. Kay ang muadto gyud sa langit sumala sa gisulti sa balaang kasulatan higala. Jutay ragyot mo na nga tumabasa din ha. Ayaw kahadlok gamay nga panon kay kikahimuot sa mana paghatag kaninyo sa giharian. No? Gamay rang watog langit. Muna nga nang upan
maningkamot yun sila lagi nga mahalop ang tanang tao sa kalibutan. Dili man ada utan nga makadungog ang tanang tao, pero ayaw pugsa kay di maginapamugos ng kaluwasan. No? Karong panahon na, mga igala, bininyo, tinood na, importante yung laing mga misyon, pero sa tumodernong panahon karon, bisan patuod, o dita mo ato sa asang dapit, Saudi Arabia, bisan dipatabo ato sa Iraq, dipatabo ato dito sa bisan na asang dapit. Ang minsay sa pulong sa Diyos, makaabot man yun, pinaagi sa ani atong panahon karon, kaya naman kusog man kayo ang social media, makaabot man ato ang tanang tao sa kalibutan, pinaagi sa pulong sa Diyos. Pero kung doon lagi gusto mo ato dito, now, iyan po na siya ng commitment, siguro, duha lang ang nagpalayo hinungdan. Ikap sa Ginoo, iyan kaugaling ang emosyon. Now, dirita ka ron, ha? Ah, dirita ka ron. Nga nung Jutay raman ang makapuyo dito sa gingharian sa langit, hindi mga higala itong nakita sa Episo Kapitulo 1, unya, versikulo 12. Ah, versikulo 12, versikulo 3 di ay. Nya lahos ta sa bersikulo 5, matod pa niya dire. Bulahan ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa nagapanalangin kanato pinagi sa tanan nga mga espirituhanong panalangin. Diha sa langit noon nga mga dapit diha ni Kristo. Sumala sa pagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan aron kita mabalaan ug dili masaway sa tubangan niya. Diha sa gugma. Versikulo 5, nga daan ang gikatakda kanato nga sa pagsakop sa mga anak pinaagi ni Hesukristo ngadto sa iyang kaugalingon sumala sa maayong katuyuan sa iyang kabubuton. So kung imong tanaw pamalandungan ni higala ang pagkasulti, daghan ang gitawag pero Dios ay pinili tungod kay talagsar gid mga higala ang magkinabuhi diya sa pagkabalaan. Atong basahon ang Episo kapitulo 5 versikulo 26 o 27, matong pagre. Apan siya magabalaan o magahinlo kaniya niini diha sa paghugas sa tubig pinaagi sa pulong. Aron siya makatanyag niini ngadto sa iyang kaugalingon nga usa ka mayaon nga iglesia walay lama o kunot o bisan unsa nga sama ni ana nga butang apan aron nga kini gayod mahimong balaan o walay ikasaway. So kini mga higalang pag-atos kingharian sa Dios, ang iglesia nga gipasabot diri magud magigso mga katawhan manguna nga naglakaw sa pagkabalaan, dili kay iglesia higala nga isa kun salay pangalan, pero ang kinabuhi ang nasa sulod nito ang kinabuhi sa pagkabalaan. Awa ginay labot mga higala sa kingharian sa langit. So daghan karong mga tawo mga higala nga muklim nga sila luwas, daghan kay muklim nga sila Kristohanon. Pero ang problema diri mga higala pag-abot sa pagkinabuhi ng matarong balaan, wala gina nila itudlo. Wala gina nila gikinabuhi pod. Nahinumdong ko higala dunay usa ka Kristohanon ba? No? Sa kong Kristohanon. Dini. Tudlo kita mga higala may tungod sa pagkamatarong, kabalo na sila ana. May tabu ay ni karon. Wa sa kabanta higala nga dito ko. Nakabisita ko sa ilang karon may ganyan talikod-talikod higala buhot-buhot sa sigarilyo kita na kong ulbong ang aso no? Magkataod-taod ako gapawala-wala na lang yung punoon ko mo galing-iling yung jugo o tanlingin ako tanaw ulbo na sang aso paglingi na higala nakitaan ko niya pertigid bang higala ang iya bitawang sigarilyo iya day na wa ko kabantay mga giun sa to pagwitik kay nakalit magawas kamot pero di mga higala taw siya ay pastor ni aday ka karon mga higala kay ning asuman ang ihang bulsa gisulo di aday ang bulsa sa karsonis moto ga aso ang iyang karsonis nasulog man sa sigarilyo higala abi nimo kini pag kinabuhi bitaw matarong balaan kung tinuod ka nakadawat sa kaluwasan mo na gina niya ang problema mo na diha nga isa kung saan na itong likay-likay isa kung saan na ito yung mga igsuon o kanang tago-tago, ibutyag na gina sa Diyos nga wag itinagawaan nga dili madayag. Karong pangunta na, Kristohanon, halos kitang tanang karong nga gala mo, klima kita nga kita na kaila Ginoo, kita Kristohanon. Pero ang problema karong din ha, ni Ana, mauba nga naglakaw pagkas pagkamatarong. Nakapagkas pagkamatarong, doon ay uban mga gala nga. Muingon nga sila Kristohanon, pero ingon ginsek ang Ginoo pagstorya dili mo makaalagad og duha ka galon. O nay uban mga igala nagpastor pa apil-apil pag politika. So
So dihang di kaigsoon, kung tinuod ka nadawat mo si Kristo, tinuod kay galang anak sa Ginoo, pag kinabuhi yun nga matarong balaan, kaya huwag yung kay angay nga magkinabuhi di mga higala sa pagka kalibutanon. Siguro, bisag kung saon pa ni mo, ngayon ka nga, siguro pastor, hatag mo kukis, pero may pastor, o kahit sa loob ka rin dito sa mong simbahan, nagtuo na ikaw nga, kabayaran ni mo sa Ginoo, imong kaluwasan. Mula nga, higala na ining ulahing mga adlaw, siguro ha, imong personal nga relasyon sa Ginoo, tinuod magyong kang luwas. Kaya yung tinuod, higala nga, nakadawat sa kaluwasan, lagi nakadlok sa Ginoo. Dili po na dagway mga higala gwarta. Mga tao higala nga nakailas sa Ginoo, dili hinapi. Unya, dili po tigtago-tagog sala. Kana lang higala ang ato ang humubo ngalit sa inyong tagong tagong. Salamat o maayong buntag na itong tanong.